Mo na ilang kuan. Sa inyong kuan niyo boss, sa inyong Team Low Bearings. Oh, Team Low Bearing. Ano na dia? Team Low Bearing, we're going to have a ride to Gatungan, Mount of Gatungan for the Kadayawan Bikers Association Group. Isa. Ito ka ba yung mabuli ba? Ang kahiyaan niyo ay! Dahil ka ay, sama niyo ma! Ay na, seryoso yun. Ay kung kuhan-kuhan na dara, kay kapildihon na ka. Pwede ko kang salinder ba? Nalikas ka? Ako yung butang tubig ka rin, magtubig-tubig ka. Tara mga sakit ang mga bakukang sa mong tutunlan pasagdan, di ka? Ano, magin na. Ilibre ba? Lamig na kayo. Pinta! Kayo, sa kalahiran ako kaganina kuan. Kanang forma ka no? 2,000 years later. At sa iyo mga kabingka, nakaroon rin sa Oraya. Karon walking entrada karon padulong ta karon dito sa may sa Bedra, no? Sa Bedra po sa Katalunan Grande. No, daghan ko na sa side mga kabingka no. Wapo kayo ang kuan. Karon mga adlaw mga kabingka kay Sunday man karon, no? Karon ang Oraya, no? Mga kayo. Kauna inana karon, inana gakon. Wala gyud po kausaban mga kabingka pero ang nausab lang na ano sila mga digital nga magkuha og kuryente nga gikan sa tawagan na gikan sa init na adlaw mga kabingka no. So, inani gid diri kung mga sitawagan ni kaning Lunes hangtod Sabado inani nga oras sa daghan na kayo og mga motor, mga sakyanan pero karon dili kayo sa inani ka asig sitawagan ni kanang ngani ka daghan og kanang sakyanan kay siyempre Domingo man karon tapos sapod karon sayo tapos karon sa una dili pa yung na mga reaksyon mga kabingka pero karon na naging mga kausaban yo kayo bot unsa na dia siguro imuuni diri subdivision siguro ngani na gid ang development diri ay mao sa una mangga pero karon mangga gyapon lain pa kay mahimo na nagbalite so isuroy ta mo diri lapita mga kabingka kung unsa na ni ka diri ko dapit na agi gapon ato mga kabingka kato ganing kuan magpalit ko og sinilas ato mga kabingka sa akong laging gapon mga kabingka. Mga kabingka na napakaroon diri sa may Pilomina ako na kay diri sa side mga kabingka may improvement na mga isdaan diri sa una wala may diri mga isda no mga baligya napasalay kaning internet connection so mo balo ko sa nang internet connection na diri dapit ng haluglakan power na haluglakan no basta kay power dia gusto mo order lang mo dia dapita sa power nga haluglakan ato na kay diri dapita mga so nami mga baligya din nga saging gusto dapit mo palit og saging diyan og dapit mga tundan binangay diri dapit ang Sitio Guadalupe ay bago dang subdivision nga wala pa na operate pero gina develop pa diri karon sa mga engineer nila mga kabingka no so sauna diri batsi karon batsi gapon nani gapon pero basta mayon ako diri mga tumay kikyam hotdog tawag na fishball skidball mga bolbol no sa gapo kayo diri may dako kay mangga kanang sintilya naman daw diri karon na mangga no
Kaning panahon pa man daw na ni Andres Bonifacio. So sa gwapo na kayo diri napita mga kabingka. Unsa may nakagapo? Batse. No? Yan nawagan ako mga gobyerno dapat diya sinintuon na para wala na batse. Para nis mga kataon kay ngao na to nga kapit na karon ang eleksyon mga kabingka ba? Dapat magpakitang gilas na mo. Inaana man ang mga style daw sa mga politician. Pero wala dili na ko ginatanan ng mga politiko ha. Pero ito kapit na ginakuha na plano ka na kay ni budget. So okay kayo no mga kabingka. Dili dapat sa mga kabingka may manukan sa una manukan yapon pero karon manukan yapon no walay pinagbago sa una manukan karon agi po'y manukan pero sa una grabe na kadagan dag manok no pero daghan na yung mga manukan pero karon kay tungod sa wala na yung mga sabong dito na sa online so nagbawas sa slag manok ilan nang yana gigido na nila ang ilang manok ila Kuslan man di man sila makakwartan so ilang buhaton na lang kabingka ilan lang gidido kuslan pa nila ilang manok ilang jaguan mga so what's up mga kabingka nakakaroon dre ang mga bikers no? Naadre si Boss Kaparan si Boss Bahaw si Kanal Hello Maki boy mga na ilang kuan sa inyong kuan niyo boss sa inyong Team Lubering. Team Lubering na siya Team Lubering, we're going to have a ride to Gatungan, Mount of Gatungan for the Kadayawan Bikers Association Group. Yo, so okay kayo. Muna sila diri pita sa may Samantha Homes, Owners Katalunan Grande, maoning dapita mga kabingka. So sa una diri ko nagpuyo, sa una diri ko nagtrabaho karon suri-suri na lang. So okay kayo, no? Ang diri dapita si Uncle Francing. Manggitan ako ni manggitan ni sa unang Panday Mason karon bagitan amot lang bagitan kung nagtrabaho ko na so mga kabingka dito na ta dapita padulong sa may Sitio Toril no Sitio Toril I'm going to Saavedra no Saavedra and sa una diri ko dapit nagtrabaho kaning saglingan nga nursery atuon na to ning kuan diri atuon na to ning morning abono nila abono diri okay tayo no diha dapit na mga kasagingan mga kabingka so pila pa kilometer gikan diri badung dito sa Saavedra so balik lang ko pila kami ito mga kabingka exam at here at Sitio Toril no dapat kay diri na ay mga lasang murag dito sa kuan ba Bohol no Bohol katong naadto na ako dito dapit padulong sa Kulit Hills ng nanay dapit na mga matawag ko sila adili sa matawag Virgin Forest kay iputla naman na mga di naman na inan nga kanang tabag-uhan na mga tabag-uhan pa din ang mga kahoy dili na katong mga centennial nga mga kahoyan sa una diri wala ni mga itawag ano wala ni nga nani ba mga tabon-tabon nga mga sin ba nya karon ni dapita basta wala gini sa una ya karon kay anong naa di ba nganong karon naa pero anyway nanay ginay tag-iya da ipagitakurag gina tag-iya anak gid na naay mga tower dire naay tower da sa Telcos yung isulti kay wa masala nagbayad dire sa kuan ngani ning mga manok dire so wa may laing gikaon sagbot lang gikaon diba siguro basta naglain na lang ilang tiyan mo nang nagkaon sila sagbot para mauki ang ilang tiyan mga kabingka so kamo kung maglain yung tiyan sa mga mga manok mukaon na lang magsagbot para
okay kay kanang sagbot kuan daw na si tawagan ni kaning mga herbal. So sa una mangga, gumay pa kani mangga sa una, karon medyo taas-taas na gini manggahan ni. Ambot og madako pa ba ning manggahan ni, di ba? O nana lang ba nakadak-ang manggahan na mga kabingka no. Dire dapat bisag Lunes hangtod Sabado dili pa kayo nani ka paspas karas hour ang mga sakyanan mga kabingka Dire dapat na ay tagak nga karwas na 5-5 na ay tagak-tagak mga kuan dia kaning karwas. Kung gusto mo magpalimpyo diri dapita nga padulong og pangi sa bidra dapat mo hapit pwede dia mga truck no, mga truck, mga sitawagan ni kaning mga motor, bike pwede, pero tao pwede kung ganahan mo maligo pwede lang gyapon dito nga side mga kabingka. So okay kayo no. Ang dire dapit na papansin ako dire kay inana gyapon sa una kay ingon jud ka kung gikan kita kag abroad, gikan kag abroad na dugay kag wala naka uli dire tapos pila ka kuat di gyapon ka masaag no, di gyapon ka masaag kay tungod wala pa kay nila na usab diri dapita. Kung unsa sa unang panahon antud karon inaani gapon no. Okay, so padulong ta diri dapita sa bedra no. Karon mo ning sentro diri sa Sitio Turil. So mo ning gamay nga Turil. Ang dako nga Turil, gamay ka Turil diri sa Davao. Sitio og gatong sentro nga Turil. Dito na dapita padulong og Digos pero diri Sitio Turil. Ang dito ra ba din Turil diri pod napoy Turil pero sitio lang no. Na sila basketballan. Tapos kuan ang tambak na ko ang kuan lagi diri. Tatabangan na to. Grabe na gyud kayo, luoy kayo diri ang ilang basketball. Saan lang mo mawala ng pandemic. So unta diri mas binto no. Nawagan akong gobyerno unta diri sintuon tarungan na yung sa tawag na ilang basketballan kay luoy kay mga tao din kabita kung mahuman na ning pandemic do. So grabe na gyud ka awan diri nga sa una diri nag experience ako din napita lapo kay dagko pa kay diri og kanang mga bato nya karon kita nyo gisiminto na gyud dili na malapok diri mga sapatos, mga tsinelas no. Nani mo pwede na diri magpa uban lagi kung usab na kay magpadagan kay kuan sa tawagan na kanang hala lumba ng lumba ang epekto di nasukarap. So awan kayo no. Grabe lagi kayo mga kabingka. Grabe kayo. So basta Lunes hangtod Sabado diri dili pa kay kuan kay ang uban manggod kay nan trabaho, di ba? Pansin sa una wala pa yung anak kagwapong balay pero karon ingon gyud ako diri nakita. Grabe na gyud na sinso na gyud diri nakita mga tao diri nakita, di ba? Mao nga ginaingon na dili man habang buhay na kung ikaw kung naa kay mga tawag na kanang palingkamot masinso gyud ka. So kani grabe na gyud ka awan diri nakita mga kabingka sinaw kayo no. Wala ka masinaw pa ni sa imong kuan siguro sa imong karon nani bikiri diri sa una walay bikiri. Ang paborito nako diha kanang ginatawag og 7 colors no. Short with folding no. The folding is folding lamig kay folding dia usa kang namoy kapalit palit na mo dito barato ra mo kana ilang folding dia taxi ko ra mo siguro ilang folding. So kung namoy kapalit palit na mo dito no kanang mga yang ganaw kanang mga bikers hapit mo diyan napita nga bikiri big shot kay barato lang kay lang folding is folding barato lang kay folding. Wala diri wala ni diri kayan karon nani okay kayan wapo na kayo. So abihan nila. So kamo kung na mo kapalit pamalit na mo diyan napitab barato ra kay na pangmasal na ilang okay kayan karon diri na ibaligya diri mga feeds
no, fix, no. Sa una wala gyud unana oh. Unana na gyud ang improvement rin dapita. Grabe na gyud rin dapita nga side. Dire. Pero sa una dire, mao na gyud na ang balay. Pero karon mao lang po. Wala na usab pero na iba dire na usab. Sama gyud ani. Unana ang balay. Sa una karon inana gyud ang balay gyud dire. Kaning manggahan ni. Sa una mangga ni sa una nga ngani na kataas. Karon inana gyud mga taas. Grabe. Wala improvement, no? Siguro dili na gyud sa mo taas. Pero kaning manggahan ni, dugay-dugay na ko ni manggahan ni. Naabot ko ni amo kaning ang lugar Katalunan Dandi mga 2002. Inano naman daan ang kadakan ng manggahan ni. So papugiyak kamo na iyak pa sa 2002 2021. Inani no. Siguro mahulog na dekada, di ba? Para ani mangga karon diri oh. Para gyapon wa gyapon ko sa bansik kana sa mangga Cebu. Pero wala ko kita nga ni bag-ura day. Ingon ko nga wala ko kita. Pero bag-ura gyud bisan no, klaro kay na ay mga newspaper na ilang gi kuan. Sa una diri ang tawag ani Forest Hill. Forest Hill. Mountain Breast Mountain Breast. Ambot nakalimutan ko unsa pangalan ni karon kay swimming pool man ni diri. So karon kay bawal man daw diri, bawal pa man daw ron maligo, no? Pero ambot lang na may uban nga bawal kuno maligo karon kay pandemic. Pero uban mga pakiro man gyud. So ligo gaton. Sama nyo. Dili pa man nga balay sa una. Pero karon inaana nagikab. Inaana lagi ang balay. So naay asa lagi diri dapita batsik ayo. Ya karon dili lagi batsi. So sa tuwid na daan na gyud diri. So nakabingka. So going na ta sa Bedra, no? Apit ta sa pinakalas nga sitio Turin. So balik lang ko. So karon mga kabingka na karon wala gyapon na minto sa una diri. Tud karon wala gyapon na minto, no? Dili pa si sa taon dili pa si Kapitan Pulong ang dili pa si Congressman Pulong ang kuandre dati nagkapitan si Kapitan Sakyo. Tud karon wala gyapon ninas minto, wala gyapon kausaban, no? Tatawa ginatambakan na diri, no? Baksig gyapon kay dagko kay bato, no? Nagi usahay diri nga tungod sa kuan nahihapit mas parap diri dapita. Unta diri oh, nawa. Sumani. Kani diri dako kayo ang kuan. Dako delikado ni sa mga motor, mga sakyanan, no. Oh, nikabkab na gyud diri dapita ang sa tawag na nikabkab na ang mga yuta, no? Kayutaan. Oh. Padulong na ta dito dapita sa Bedra, no? Dito dapita, oh, mao nang kuan ako isa. Wala man ko'y assistant karon. Basta tawag na ko Virgin Forest pagid kay kuan ba kayo wala pa na bungkag mo na nakanindot kay wala pa na bungkag. Pero andre dapita mo side. Pwede naging bungkaga, no? Oh. Pwede nang bungkaga diha dapita nga side, no? Kay tungod sa kabunlo sa ulan, no? Halos di kado maganid diri mo agi kung kusog ang ulan, pero ingon dan nila diri delikado pa daw diri mo agi og gabi kay may mga tiaw diri, no? Mga kababalagan, pero bot lang kay atod sa mga uban wa mas nakita diri ang ilang nakita diri lahi man nga tiaw ilang nakita, no? Diri dapita siminto, pero dito dapita kanwa man na siminto. So unta nagipantay na lang nila pag siminto kay para. Pero anyway, giplanuhan naman na pag siminto padulong diri dapita para kay maabot ang panahon ug katuigan diri naman pag-ion daw ang mga katawo na mga sakyanan, no? Kay padulong sa may pangil kay kuan kay kung dito dapit sa sentro sa may Katalungan di padulong sa Pinsister nagka-traffic na magud ang dalan kay grabe na mo ang mga tao. Sige na magpamalit, di ba? Ingon nila sa una diri ang Katalungan di daw bukid kayo, bukid, no? Parang bukid bang yapon pero tanawa na improvement talaga kayo, no? Kani diri layo ni sa mga trahedya kada mga baha,
diba? Di para na kung dito ka magpuyo sa sentro, dali kay makuha ng mga baha. So diri dapita, layo jud kayo kung naman gani mga baha, dili gyud yung mga grabihan. Oh. So di dapita bukid, wa gyapon na tawag sa virgin forest virgin bukid gyapon, no? Kuan gyapon kay wala man siya nabungkag, no? Matawag gid mo siya virgin kay wala man siya nabungkag. Kung dili na siya matag virgin, kung gibungkag na sa mga kinsay magbungkag sa baha. O na mga nagbite-bite, no? Okay kayo. Pero ngayon din ako diri dapita. Gwapo na gid kaayo bisan og wala pa na siminto dito unta, no? Siminto na gid dito kay hapit naman ang eleksyon, no? Maingon ako sa inyo mga gobyerno, dapat pakitang gilas na mo karon kay para kamo na ang butuhon. So matambag na ko sa mga butante. Ayaw na ninyo butuha ang mga tao nga kanaganing tan-aw ninyo nga kaning mga tawhanan ni wala ginahimo sa katilimban, no? Kumani kuan gyapon virgin, kuan gyapon mga kahoy kay wa man gyapon lagi pamutol, pero maabot jud ang panahon dia pamutlon din ang kahoy dia, no? Siyempre padak-an man daw diri, di man pwedeng mag kuan diri. Puyo kayo nagilmit pa siya ko. Bisag kuan gay na isang pero okay man to yang kuan, at least kung ma-discussion siya safety. Tawa ning isan kasing galo walay kuan walay helmet tapos to mga gani virgin kuan na gid virgin okay do, pero bisang isagbot na dia okay gapon kayo, diba? Dili gid para sa tanang kuan. So pila ka minuto adto na to dito sa may Saavedra, no? Dito tang dapita na pod mo manukad mga kabingka. Pila na ka kilometer ka nga gikan ko sa kuan. Pila ka kuan di na kutob ang boundary sa Katalunan gandi. So balikan mo pila ka minuto. Sige sa nanata sa pinakaubos sa Katalunan Grande. So dito dapit nga side murag mao naman yata ning boundary na pinaka-last nga boundary diri sa may Katalunan Grande. Dito dapita matinapangin naman to dito, no? Matinapangin. So matana daw ta diri dapitan. May mga tao diri dito. Natanggal pila kong liston pandamay ilang natana to dito kita kung mao ba ning boundary sa Katalunan Grande. So okay kayo din dapita mga tabingka. Tay pwede mo utana tay kaning asan last boundary sa Katalunan Grande? Katalunan dia lang, no? Kanang ay tulay konto kanang pero area diri nagpasakop pangi kay duol ra man mo ni pero ang last gid boundary salamat. So pinakalas daw katong nay kuando tuon na tong pinakalas na pero diri nakasakop din sila diri sa Matinapangi, dili sila sa Katalunan Grande, pero ang pinaka boundary gyud atong main man na nga tumong nga kung asa dapit ang last sa Katalunan Grande, no? Nani ka dako jud ang Katalunan Grande, wa pa gyud nako ni nakuyok ang Katalunan Grande. So siguro sunod inunayon ako nagtuyok ning Katalunan Grande, siguro naginahinay naman ko sa una og tuyok, no? Basta di dapita nga side diya na ang kuan boundary sa Katalunan Grande, dire, no? Dire kay dito napit nga side kay kuan naman Saavedra. So going to sakop yapon sa Matinapangi, so dire naman dapit nga last, no? Basta diha pinaka last siguro never mind, basta ang nabala na kong uban ang ingon daw nila dito dang last sa Katalunan Grande. So ako dili mo ko eksperto, basta nga ako lang gi kuan lang ginako nang tanag ako kung asa dapit ang last sa Katalunan Grande. So pauli na ako, no?
pauli na ko dapita mga kabingka kay ang purpose ako di man ko maingon nga moadto ko dito sa Matina ang kaninga vlog ani ang tumong ani asa ang kuan sa Katalunan Grande ang boundary dapita. So pasaka na ko mga kabingka. Sige sa so karon mga kabingka na ay karon kape man taga ko kay mga pesa ko mga kabingka taga na ko mga kabingka tagsingkong taga diri boss no singko ay wala ko bago daan ito lisan sa daw yung kuan singko so yun na ay mga kuandro, na ay mga kakamindre, na ay bihon, na ay itlog. So, pangapis na akong gidala nga pang budget diri. Lisan daw nila o barya nga akong bago kay ang patandaan, barado daw diri dapit sa kaning tagak-tagak, no? Nalang ka pa extra kuan, kang magmukbang dapat pero kaso wala man, mapakyas. Mao na nga tik mga kabingka gisa yan na mga kabingka na natay 5 diri mga kabingka so tagaka na binato kani sure na gid ni na makuan ato diri ay slip record ko at ko na lang yun. Tagak. Ito na ang hot shot ko mga kabingka. So mga pin ako mga kabingka. That's it for this my vlog, no? Katangi lang ang akong sunod na mga content, no? Ito po si DJ March Barrios, mga pisa ko mga kabingka. Sige out. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.